Hello guys! For today's ministry na food sa atong vlogs, ako lang i-share ninyo as a mother of my daughter nga nagluto karon sa kusina. So kana guys, gipaluto ko sa akong mama og utan. Unya guys, ang akong mama kay busy man pangunga sa mga hayop kay gabi na in town, mga 5 PM na diri. Unya perti na mangit-ngita. Nya jay nagbata man akong baby girl. So mautod nay, imbis naglunod ako daan og butig nay. Kasi mago naman siya dahil so ako na lang po siyang gidala kaya lagi mong hilak niya siya kaya siya naman usa so naghikay ko day na-appeal po taon siya in town day kaya lagi ni ka nang naatay ito'y day kay bisag asa ta punta day kuyugon ni taon nato day kaya maghilak lagi day tinuod yun din lang giingon day nga ato ang sayaw ato asang kanta yugyug dito yugyug diri sa tanawan akong pagkaluto day wala makadimao day ang luwag day gibili ni in town sa kalderin day kaya daghan may nagsubak day ako mga ang utan ako na day utan Bisaya o nagisaglan na lang mong isda so day ang isda taon na day tipid-tipid na kina ang mga isda na no kiputol-putol lang itaon kay labat kay diri sa bukid ang bukid day lisod kaayo na siya day kung walay sudan day ang kuan manggo diri day is mga utanon okay ra day kay daghan man diri lagot mo day kung kugihan sa lagi kamo tanom day onya day ang among mga kuan diha day kamunggay ra madali-dali diha day unya butig day so kalot lang gid day jumaotod day ang akong baby day kay may doon din sabay ra po siya sa akong flow day lisod kayo day uy first time na nako day nga magkugos-kugos kus kung anak nga magluto day kay nagsalig ko ato day kay ako mama day tagaluto nako day naaman siya day nya pwede makugos ra niya day unya katupong time day nga nagluto ko day is natug pa siya sa duyan day unya karon day wa man siya matug day nagmata man siya day unya nangita man mama day so ang inahan day hala natanawa atong pamurma diha day nana yat na kitag pamurma diha day napay sanina day so gituyo na sa nana day kay iperti ang limuota diri day unya dali ra pod makatutoy akong itoy day unya maotod day continue na pod ta day nagmaoy akong wata day perti pang limuota day gamaoy day maotod day nagsugod og oring mo sa akong baby day so ang inahan day la continue gapon taon ko dig okay sa akong utan day kay hapit talaga na maluto day nya unsa na pod orasa day gigpanggutong na pod akong mama magpapa na day kay labi na daghan kita bulhaton sa baladay so dili kita katumon day labi na liho kay atong lawas day nya usa pa sa day ako day makaon pud sayo day kay akong baby day nagsige nagparangkot na ako day ako pa gigutom na pud akong katinaihan day may ginasad ko day makahigop og sabaw day nga init day para sa akong baby day bakas makatutoy pud taon siya day unya day ako day naglisod jud ko ana day grabe na kog nilisod jud day uy labi na akong baby day bugat na gid kay buyag day unya luhagan na ba kay siya day nya madlo ko day bamulit day kay ang usa ka kamot day kay gigamit ako sa pagkuan day paghikay day yang usa day is kakupot niya day unya perti ra brang inita day maluwi ko sa akong baby day nagsame ra ba miya na day nagsilebles day kay limuot kaayo day unya day tanawa akong kahimtang day ingana ni gini day lisuda gid day uy labi na wa panay karang day wa lang ako gisud karang day ang ako tang plano diha day ba ako tayo siya butang sa lamisa day unya butang lang ako unlan og habol day ba mahadlok man ko day basta muligid day anak kada ko yung problema day sumuno day ako na lang ikuan day gisangit na lang nako na siya diha day ako lang sa gikuanan og lampin day kay modul ay man na siya day o tan-awan ako mga pamurma diha day ang mga planggana day ang gisudlan sa kamunggay day gisudlan sa sangig day o gisudlan sa butik day nagluto na lang taw na diha day wa pa nay mga hugas day I mean yugasan ang mga kuan day ha ang mga ingredients ana day I mean kanang sudlanan day wa pag ko na hugasi ana day pagkalunod ana day unya magtimpla ba abaya ta day nga mong timplahan day sus isir kay nagkuan diha day kay nang gisangit diha day maram na diha day so sa among kusina day naman akong kusina day do karon pa na wala kita kuan day sa introduce kong kusina namo day so mo na day nya sayo-sayo intan ang inahan day tanawa gid day nga na gid ang life as a mother day usa pa atong anak day sa mo tagid duha or tulo or daghan day no na siguro magkawhit sa imong puro lubutan magkawhit sa imong atubangan unyang usa gikugos laoy nga na gid ang life as a minyo day unya day perti nang inita day so naluoy ko sa kong baby day ako lang ni-adjust day nga ako lang taon itakili day tanawan akong pamurma diha day perti sa tinud anay gid day lisod kita kay na day uy sinya panan-aw day okay para day pero sa kuang side day perti na nang lisuda day do nya agwanta lang gyapon ta inahan day kapita masada siya maluto day so ikaw man pagluto anak day magsugba pag ikog buwad day bisag na isda day nagi panibuwad day kay lami ba naibuwad sa day parat day nya kumhurot sa namong buwad day aw syempre day naagi tay ginamos usa ka kaltik day syaro day di ta kidnik ko na ni kinaog pinarat day unya day dugay man kinalutuon ang utsan day naglat-hulat patan ko anak day kay ambutik pa gahi pa in taon day nya di ang kumunggay pud nako day dapat sa day laton sa siya day kay daim sa siya day gud kung dili mo laton day kay langto man ang lami anak day nya day tanawan lang tanan to pamurma day ako ra gilaayan akong gibuhat diha day nangalkag na ta day tinuod day nag-ingon day no wala tay panudlay wala tay pangligo basta di takaligo day og inuras day kay natong itoy day unahon gyud nato day hala bisag nakalisod day hala kugos gyapon day di man sa pabutang akong baby day akong tanang gibutan to sa kwarto day unya day siya ra man sad usa day maluoy man sad ko day maghilak magud siya day good kay kumbiyaan siya day kay bawpod siya day ba nga siya ra usa sa dito day muna maghilak so inginahan day hala day bisag nakalisod day lagi bit-bit ang bata day nga na ganang kinabuhi sa binyo day so thank you for watching bye be kind.